wonder ko unsa ang kinabuhi ni Mama Mary before siya namatay. Ang iyang kinabuhi kiklaro kana, no? Kuan gid siya, iyag yung mga pulong sa atong Ginoong Kristo, iyag yung gitigom. Giklaro man niya diha sa San Lucas. Tanawa ang kinabuhi ni Birhen Maria. Kung kuan ba to si Birhen Maria, wa ba to naminaw, iya lang gipasagdan si Ginoong Kristo. Iyag yung tanan nga mga pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. Kaysa kato si Birhen Maria nang birwanto nga apostoles, nabirwanto nga apostol sa Ginoo, kay siya gon maoy kuan, siya gon maoy nagsabak, no, sa atong Ginoong Kristo. Busa mensahero siya. Ug matud pa sa ebanghelyo ni San Lucas, mga kaigsunan, atong basahon, no, diri sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo dito sa 50 atong basahon, mga kaigsunan, kay gisgutan diri nga ang tanan nga mga pulong sa atong Ginoong Kristo iyag yung gibutang diha sa iyang kasing-kasing. Gibakyaw niya ang iyang kamot o gipatibulaag ang mga tao niya. Gipukan niya ang mga hari, gamhanan gikan sa ilang trono, gituboy ang mga timawa. Ito sa kapitulo 2, mga kaigsunan, no, dito sa diri sa kuan, dito sa ebanghelyo ni San Lucas. Gibusog niya sa maayong butang ang mga gigutom og iyang gipapahawa og nga walay dala ang mga dato. Gituman niya, no? Ato ning ikuan, mga kaigsunan. Basta dito sa kuan, no, San Lucas kapitulo 1 bersikulo, sugod ta diri sa bersikulo 42, mga kaigsunan, og kining padong sa unahan nga naghisgot nga ang tanan nga mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo iya gayon gibutang diha sa iyang kasing-kasing, diha sa iyang sabakan. Mao na nga ang simbahan nagtudlo kanato nga si Birhen Maria wa gyud kuan, no, ingnon nato nga wa maminaw sa atong Ginoong Hesukristo kundi ang tanan nga mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo iyang gibutang sa iyang kasing-kasing. Okay, klaro kana, mga kaigsunan, diha sa ebanghelyo ni San Lucas. Okay, daghang salamat. Atong takna, mga kaigsunan, alas 7:46 sa kagabion. Atong anamon ni kay ubay-ubay na ni, no? Good PM, Brad Adam, kining laing sekta nangutana mauba na ang larawan ni Kristo ug larawan ni Maria kay larawan dili man buhatan palihog pagpatin-aw. Mario Agbo Cordoba. Ang larawan dili kabuhatan, kabuhatan basta ni larawan, no? Kay ikaw makita man ka nga larawan, so makulit ka nga larawan. Katong dili makulit nga larawan, katong wa nimo makita nya ang Dios napakita man pinaagi sa atong Ginoong Kristo, busa makulitan, no? Ang nindot kayo kaya sa atong panahon nga daghan kay magkukulit, so makulitan tungod kay nakita man. Okay, nya larawan sa atong Ginoong Kristo, larawan sa atong mahal nga Birheng Maria. Good evening, Brad. Akong apo kada gabi nag-Bible sharing karon. Giteksan ko niya nga diretso lang ilang pag-ampo, dili sila mutuo og mga santos. Unsa ikatubag nako ani, Brad? Palihog pasabta ko taga Ulango Island sa Sitinyo. Salamat kayo, brother Sitinyo, no? Diha sa Ulango Island. Amping mo diha. Well, ilaha po ng katungod nila. That is the right nga diretso na sa Diyos, pero tanawar kong pagtulunan sa Ginoo, mga kaigsunan. Sa Job kapitulo 42 bersikulo 8, tulo ka tawo nga magkasala ni diretso ngadto sa Dios ug ampo. Uy, gibaybaran sa Ginoo, ningon ang Ginoo, dili ko paminawon ang inyong mga pagampo kay makasasala kamo. Hinuon kun mangayo kamo, kung magampo kamo, ngadto kamo ni Job,
ang pagampo ni Job alang kaninyo akong paminawon. Oh, see? So adunay adunay prayer petition ngadto sa mga santos. Sila man gud ang mga santos ug ang mga anghel mo'y tigdala sa atong mga pagampo ngadto sa bakan sa gingharian sa Ginoo. Asa man basa naa sa bagong tugon sa Pinadayag kapitulo 5 bersikulo 8 o kapitulo 8 bersikulo 3. Ang mga pagampo sa mga katawhan, sila ang mga santos, sila ang mga anghel mo'y magdala ngadto sa halaran sa gingharian sa langit. You just imagine, ditso lang tagampo ngadto sa Ginoo, okay ra man na. Kana kun way babag. Pero giklaro diha sa balaang kasulatan. Kinaaman gud na diha sa Salmo mga kaigsunan nga kadtong nas proverbio Proverbio kapitulo 15 bersikulo 8 ug 29. Kay ang pagampo sa mga matarong kun mga balaan kahimut-an sa Dios. Apan ang pagampo sa mga daotan dili niya paminawon. So sa ato pa kining pagtulon-ana nagpakita lang gyud nga ang pagampo kung atong iagi ngadto sa mga santos matabangan kita. That is the reason nga daghan kaayo ang moampo sa Ginoo pinaagi sa mga santos ug daghan kaayo ang nakadawat sa mga panalangin gumikan sa mga pagampo sa mga santos. Diha sa bagong tugon Santiago kapitulo 5 bersikulo 16 ug 17. Kay ang pagampo sa mga balaan kun mga santos kahimut-an sa Dios. You just imagine. So pasagdi na silang muditso-ditso dito sa Ginoo, no? Pero naamang gud ang kamatuoran sa simbahan gideposito ato nang gisgutan kaganiya sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, no? Nga kining mga pagampo sa mga santos dako kayo og kahimuan og dunggon sa Ginoo. Okay na.